kagat. Pili tagpan guys, pili tagbulat diri guys oh. Pili tagbulat, pili. Bulat guys. Pili tagbulat. Ayun bangus. Ano mo na Taiwan pa no? Gagat mo siya. Ikaw. Mangayo kami. Katong hapit na kung magbara. Katong kami mag-hardbound na. Mangayo may 5 minutes. Dan. Makarao. Kaniya ang kato. Kari ka po. Pila man eh. Yan, mana sa Asa lo gikan? Hi. Oh, huling kini. Hi, shout out. 165. Diyan lang, diyan. Medyang bulat. Bulat guys. Kita man to kagat. Yan to kayo. Yan to. Yan to wala pa yan to mga budget. Kriwan okay. Kasadahan. Ito, pila to.